Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom. Atong iskutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Kun moanhi si Kristo karon. Ug ang atong teksto makita sa Lucas 21 bersikulo 36 nga nag-ingon. Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon nga managampo nga unta makabaton kamog kalig-on aron sa pag-ikyas gikan niining tanang mga butanga nga magakahitabo ug sa pagbarog sa atubangan sa anak sa tawo. Gisugo kita ni Kristo nga magtukaw aron maisip kita nga takos sa pag-ikyas sa mga butang nga taliabot sa yuta. Labing mahinungdanon nga atong sundon kini nga pasidaan. Ang kaaway sa tanang pagkamatarong anaa sa atong dalan, nagatinguha sa paggiya kanato sa paghikalimot sa Dios. Kinahanglan nga mapuno kita sa kalipay sa pagunahuna sa dili madugay nga pagpadayag ni Kristo. Ngadto kanila nga nahigugma sa iyang pagpadayag, siya moabot nga walay sala alang sa kaluwasan. Apan, kung ang atong mga hunahuna napuno sa mga nahuna sa yutan o mga butang, dili kita makapaabot uban ang kalipay sa iyang pagpadayag. Kung nahibaluan ko nga si Kristo moabot sa pipila ka mga tuig, ang usa nagaingon, ako magkinabuhi nga lahi kaayo. Apan, kung kita mo tuo nga siya moabot gayud, kita kinahanglan nga magkinabuhi nga matinud-anon sa mga kita na sayod nga siya mo pakita sa pipila ka tuig. Dili nato makita ang katapusan gikan sa sinugdan. Apan si Kristo naghatag og igo nga tabang alang sa matag adlaw diha sa tuig. Ang kinahanglan nato nga buhaton mao kini nga usa ka adlaw karong adlaw kinahanglang magmatinud-anon kita sa atong pagsalig. Karon kinahanglan nato nga higugmaon ang Dios sa tibuo kasing-kasing ug ang atong mga silingan sama sa atong kaugalingon. Karon kinahanglan natong suklan ang mga tentasyon sa kaaway ug pinaagi sa grasya ni Kristo, makaangkon sa kadaogan. Sa ingon kita magbantay ug maghulat sa pag-abot ni Kristo. Matag adlaw, kinahanglang magkinabuhi kita nga murag nahibalo kita nga mauna kini ang atong katapusang adlaw dinhi sa yuta. Kung nahibal-an nato nga si Kristo moabot ugma, dili ba nato iapil karon ang tanang buutan nga mga pulong, tanang dili hakog nga mga buhat nga atong mahimo? Kita kinahanglan nga mapailubon ug magmalumo ug hugot nga matinunguhaon, nagabuhat sa tanan sa atong gahom sa pagpangdaog ug mga kalag ngadto kang Kristo. Awhagon ko kamo sa pagliso sa inyong mga huna-huna, gikan sa kalibutanong mga butang, og esentro kini sa mga butang sa kahangturan. Gibutang ni Kristo ang kinabuhi nga dayon, nga imong makabot, og siya misaad sa paghatag kanimo og tabang sa matag panahon sa panginahanglan. Dili gayud kita angayang matagbaw sa mga kasamtangang nakabot, kun atong ibutang ang huna-huna o kasing-kasing ngadto sa buhat sa pagkabot sa sulondon alang kanato. Kun kita moadto kang Kristo, ang gamhanang magtatabang sa pagpakitabang, siya mohatag kanato sa labing abag nga atong gikinahanglan. Iyang ihatag kanato ang mismo nga gahom nga makapahimo kanato nga magmadaugon
diha sa pakigbisog batok sa daotan. Mag-ampot ta mga kapaglaom. Langit no namong Amahan, nagaduol kami kanimo karon, uban sa kasing-kasing nga puno sa kalipay ug paglaom, samtang naganahuna kami sa pagbalik ni Kristo. Salamat sa imong saad nga siya mo anhi pag-usab, aron dadon ang tanan nga magtutuo ngadto sa walay katapusang himaya. Amahan, andama ang among kasing-kasing ug hunahuna, aron kami mahimong takos sa iyang pagbalik. Pasaylua kami sa among mga sala, ug palig-una kami sa pagtuo, aron kami magapadayon sa pagkamatidud-anon, ug magapamuhat alang sa imong gingharian. Kun moanhi si Kristo karon, hinaot nga kami anaa sa kalipay ug kahandurawan sa imong presensya. Tabangi kami nga magapadayon sa pagkaandam matag adlaw, nagapamalandong sa imong pulong ug nagapamuhat sa gugma alang sa uban. O Ginoo, pun-a kami sa kalinaw, samtang kami nagahulat sa dakong adlaw sa imong pagbalik. Salamat sa imong saad sa kaluwasan ug sa himaya nga nagahulat sa tanan nga magapadayon sa pagtuo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.